nila daw. Punta na nila rin. Duya sa punay. Duya. Duya diyan punay. Balik siya pula. Awa. Sabak lo. Kabaron. Duya. Ibe, pula. Pula yang tunga. Pula ya lagi. Diri tunga. Itu kok. Malas lagi. Ano yung managi? Mini. Infection na ako. Ha? Dalong na lang. Kaya rin. Tatay pa. Marami na siguro. Nasa kapas mo sila. Nah. Kaya ada ka? Ang dako mo di kini oh. I-video na ko ako. Big eye. Ano big eye? Isa man eh kang. Oy. Itu picturean na to ni oh. Ito video ni oy, kuan ako puno. Gigi daw. Jis. Nakakuha na eh. Nakakuha na. Jumpe. Iliyoy. Jumpe lagi na eh. Ila, maya. Ada ko pakai putol. Nangalan. Uy, nangalan. Uy, tara ko. Turuan nangalan do, ay nang. Daging ko. Nakaman ko eh. Kalau makin marah, main dale. Kalau main marah main dale, kita kola. Kakak siapa yang main daun empat? Kira yung karga day na. Gak ada yang mau karena kayak mana kasta yang berat, ayo. Dino na mananakan. Ito eh. Are. Presko pa ilang isda oh. Kay kuan mo bago pa. Oy. Ah! Kay pa ka no? Ala. Ala. Ada yang mantap. Ang Jollibee? Ito pa jud oh. Kau ditulong yung kau. Ga. Ano yung usahan mo? Bimeo? Ah, kuan pa eh. Lapas mo ngayon sila along. Bino kayo. Ito siya ko pagkain. Mga malanggo sa ay dito na ako. Ito dinanay kay mo pagpagkuha na di. Oh, natay laway. Ano sulit mo ko mahana kahit ay tuban. Sala no. Ano pa? Good. Dara bukan ko. Jopi. Salo to ma, walay. Ito video ga ay. Kuan mas paga itag. Ini mo na, ini mo. Tapos ang ulo atong kuan. Ulo sa litso.
Sige. Ang oy, iyo kumpiyansa oy kay makatitanos. Sulod ka tugnaw anak. Maganda pa. Sige ka, sige ka. Kaya isulong na sa ikaw na. Uy! Isulong sa ikaw na. Ano, kanyo? Ano isulong sa ikaw mo? Sakto na itong kulat. Ano ba? Kalingin. Di pa mag-anam taghakot sa dalunon. Dala ka nun. Ito lang mama itapok. Nay. Di pa mag-anam sila taghakot sa mga ninyo. Ano yung kasi? Yan na po. Ano ba mahakot? Special kay Katityo. May palaw. Wala, kung saan ang palawan. Ramay yung lumat. Yay! Pandawan din na. Aw, abit ang naman. Aw. Abi na ko kana pandawan. Marang. Ayay! Lamiyan oy! Baligyan ni mo na, Mel. Ako to sila, Mel. Ha? Oh. Lusme ka. Imagine nila ko ang mga kulamoy ni Rico sa una. Inana, orang puti-puti sa kakuban. Karon wala na ni. Dindiri ni, urag ni. Kapit kayo. Oh. Hindi, pratunggan. Big ay, dahil ako na. Bali.